Amen. Ang kalag, mao ang atong tinuod nga kinabuhi, tinuod nga pagkatao, nga atong yatubang, nga atong andamon, nga matubang kita sa Dios diya sa iyang paghukom. Sa langit igsoon, sultihan ta mo, wala mangita ang Dios o relihiyon na to. Kung unsa ang atong denominasyon, o dili mangita kung sanay born again ba nay, katoliko ba nay, usa ba nay. Wala. Ang gipangita sa Dios nga makasulod sa langit mao ang musalig ni Jesus nga diin ang iyang sala gipasaylo ni Jesus sa dihang ang tao maghinulsol. Hallelujah. Amen. Ang lawas malaya og mamatay, apan ang kalag magapadayon hangtod sa walay katapusan. Ang Dios mao naghatag niini og siya ray adunay katungod niini. Hallelujah. Maong walay bahandi sa kalibutan. Susama man sa salapi o bulawan. Hallelujah. Nga ikapalit niining atong kalag. Hallelujah. Atong kinabuhi, dili gayud kato mapalit ang atong kinabuhi kung mawala na. Sa dihang namatay ang akong ginikanan, akong mama. So wala pa ko kaila sa Ginoo atong mga panahon na aduna ko'y pagbasol sa akong una-una. Ganong gikuha pa man ang ako ang ginikanan. Daghan ko pangunahuna nga kung pwede pa lang nato buhion ang usa ka tawo, unsay buhaton nato nga sakripisyo buhaton, pero dili gyud nato mapalit ang kinabuhi sa tao. Hallelujah. Amen. Ay kaduhang puntos atong tunan, mubura na akong wali. Dili matubo sa salapi ang kalag sa tao. Hallelujah. Sa diha ang atong unang mga ginikanan, sila si Adan ug si Eva nga gibuhat una sa Dios o kita napanunod nato igsoon pinaagi sa ilang mga kasaypanan nga nabuhat. Nakabunga kita og sala og ang kaning sala nga atong napanunod mo kani ang magbunga kanatog kamatayon. Hallelujah. Oh, hallelujah. Mao nagsoon nga mao ang hinungdan nga ang atong kalag o atong kinabuhi dili matubos pinaagi sa salapi o bulawan o unsang klaseng kabtangan diri sa kalibutan pag mamatay ta. Hallelujah. Dili nato mapalit sama sa gibuhat sa uban nga ini kamatay pwede na lang ampuhan. Walay simba-simba ang tao mamatay, walay kuan. Dili inaana igsoon ang gitudlo sa Biblia. Hallelujah. Kaya ang ato gayong pagrelasyon sa sa Ginoo dinhi kalibutan nga angayan gayud kita nga magpasidungog sa Dios mintras buhi kita nga galamiton diha tubangan sa Ginoo. Hallelujah. Mao na yung pulong sa Episo 1 verse 7 nga dili basta-basta ang paglukat sa atong mga sala. Ang atong sala napasaylo dili pinaagi sa salapi. Ang atong mga kalapasan, ang atong sigigaw kanang buhat og daotan. Ang atong kalag imbis padulong sa kalayo. Hallelujah. Gilukat kita ni Jesus. O ang atong kalag gitagaan gayud og bili pagmaayo sa Dios. O kaning kalaga dili mapalit og salapi o unsang bulawan o kasing kabtangan sa kalibutan. Lagi mo ng pulong sa Ginoo sa Episo 1 verse 7. Kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala pagkadako gayud sa grasya